Napalgang wa na kinabuhi ang lawas sa 28 anyos nga lalaki. Kinsa nanguha og isda sa sapa sa barangay Mandilikit, lungsod sa Argao. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan sa Argao, matud sa inahan sa biktima na nanghid kini nga mangisda gamit ang ilang hinimo nga ekipo sa pagpanguryente sa mga isda. Apan pipila ka oras ang milabay, wa pa kini nabalik ug sa pagsubay sa inahan, nabangalan kining gahigda na. Giingong naunay kining nakuryente sa gidaladala nga ekipo. Mirekomendar ang kapulisan sa Kabanay nga ipaubos kini sa autopsy. Makadaghan ang higayon nga mipahimangno si Kent Rizon sa Argao MDRRMO sa mga residente nga undangon na ang maong klase sa pagpangisda kay risgo kini sa ilang kinabuhi. Pangorinte, di na siya advisable, rescue siya na siyang inanan, ng duwa ka kurente. Kay tubig pa lang daan, kuan na siya, conductor na siya, sir, no? Conductor na siya, wala siya kabalo sa rescue yung ibuwad.